hapon ya. Ya, isa niya ba? Muli ko niya balaya. Asa man kagikan? Kuya, mo kagkuan igsoon nimong igsoon ra nimo imo pa yung daginoton. Wala gid na maon eh. Kanang lugar gid problemado jud kining lugaran eh kay kalagsara jud kayo mo agi ang mga motora. Wa jud tayo gagawin sa opisina. Na mao ginay problema na to dira kay kasaban ta na sa Sapa mga jud kuan, ka, mga CEO na to. Abi pa lang. Mga commander ba abi pa lang siratag surusuroy aning Gani. ngano man pong ritag destino aning bukid man eh. Gani. Wala may motor dire. Taga bukid man sila bigitanan. Basta kung natay na agi karon nga mga motor, di Dak- gina to pala. dak- Di na to pagyon. Dakpo na to digit. Wala agaway. Basta ang ato kung naganit tay mga parinting nga mongagi, di gina to pa kuan. Di gina to sila palutson ha. Oo. Tabot ka walay parinti, walay mga kuan, walay mga Walang personalan, trabaho lang. Trabaho ta. Sige, sige. Sa mangga. Unsa man ni? Bullet ni diri nabuwang man ni. Wala Lisensya. igagaway ha. Sinja. Wala igagaway ha. Palungang motor. Atay, kung saan man tani? Ikaw may pala balubad balo diya. Dahil na diya ko nga jamin ba? Kan kulbaan ba ya? Sige na ba? Ay, sir, maayong hapon sa inyo ha. Kanang kuan, uy, kanang wala jud mi kanang kuan ba pinakalit ra jud ni nga lakaw. Wala jud mi kadalag bisag unsa nga mga kuan ay kanang papeles. Kung ingana man lang pasaylo, kabalo na bulbe mong budana nga wala dako kay mag violation, wa mo isamin. Wa mo mga helmet, Wala mo signal light. Wa mo Guba signal pa light. jud inyong sugas tubangan. wa pud mo yung sapatos. Education. Kung wala pa gid mo uyab. Anak man yung lulo marsyal niyo. Tamo. Ilaki ko ani ba? Familiar biton. Anak man lulo marsyal oy. Sir, ilako nimo ba? Di ba anak kan lulo marsyal? Kaila lagi kang lulo marsyal. O sige, saan mas si marsyal di ba? Ay nabuang ako atong kuan dulo. Lulo na nimo? Oh, Lulo pud ko to. parin dito nabuang na. Kan, sir. Kamo dito problema Ano nimo. sala mi karon sabi? Sa karon ako sir. Pero palutson ka pero yugang. Kada lang pangyuan ako karon lang jud kayo. Kay agagaw na ko niyo tapos palutson pa nag isa lang. Wala jud ni na mao. Abi na ko guay pakinti ay way gagaway. Ay naglang tam. May ginagaw. Ato na migaw, salamat kay gawa. Ato sa migaw. Salamat kay gaw. Oh, Sir, bye. Ato sa bye. Dito mo balik ni sunod ha. Ako lagi agaw. Sunod basta na idakop diri ha. Ikaw bahala. Ikaw panubag dito sa malinsin nato. Ako may bala. Ako may report ana dito nga. Pick niya kay diri wa di tawod diri mga agi. Patay. Patay, dakop gud ni. Klaro jud kayo. Bagay kompleto man tano. Madalar sila. Ay, helmet. Sa helmet pero kaya lang lagi ni makalusot ka. Kaya ra kini. Ay sir, may hapon sir. May hapon, kay hapon naman ron. Uy, ikaw! Ay, ikaw man na ako yati nung time mo sa ikaw ba? Paluwasan mo to ngayon. Gagaw mo? Wala kay helmet gaw. Wala sige limit daw. Pero kompleto man na mo kung lisensya diri. Inoon kung pwede man ako ipakita sa imo ha. Pero wala jud may helmet. Pero pwede ra man siguro to na may istoryahan gaw kasi. Uy, baga naman gaw. Pwede ka tayo na istoryahan gaw. Pwede na ka mo lakaw gaw? Nasa gaw. Wait. Alutson sa tanay kong igagaw ko kay nuoy kay ko kung dakon tanagon yung mama na sakit, yung papa na sakit. Kanayang angkas ko yung isuon na tanawang nang una po na po sakit. Naluoy ka na sila pero palutson wala sige palusot ba to yung kanina na igagaw. Kung inana man daw. Ay kita bahala lagi dito report dito na wala lagi tao dili kay bukid ni. Okay, sa pagpapay mag pag-agi aning bukid man yung nagdako pampunta ni. Kani. Laksan na ba na oy? Sige na. Salamat ikaw ha. Problema na to karon kay puro mga mag-agaw ang mga agi aning dalana. Unsa man ni? Uy, Karon, wala igagaway. ha? Wala parintihay. Wala parintihay. Wala igsunay. Wala Wala bantay. dugo sa dugo sige. Wala kuandra, wala na ikuan na, wala iti tanan ha. Wala lagi. Wala na yung mga agi. Wala na mga agi dyan. Ya, may hapon ya. Ya, isa niya ba? Muli ko niya balaya. Asa man kagikan? Kuya, mo kagkuan igsoon nimong igsoon ra nimo imo pa yung daginoton. Asa man yung kuan dia? Uyab na ko ba? Yeah. Suon ni nag-uyab man ka. Nag-uyab man ka. Iyaw gilabtin. Trabaho ra ni nabuang ka. Isa ba kaya? Kuya nako.
Ay, Yeah. Palusa. Uyab naman ka. Yeah. pre. Ay, nang igsuon ko ni. Ikaw pa rin mas trabaho? Ay, isa mo ko ni. Yeah. Uy, wag yun ba? Ay, sige. Yeah. Teka niya, sige. Unsa mo tawon mo? Makagisa ni ba? Wa na jud ni maon eh. Okay, may ba? Dili na parinti. Ug igagaw. Karon igsuon. Didiretso mo. Sinabi. Tunong ganit din mo agi. Ano wagi dili ug wala mo helmet, wala mo. Paano Uy, sapatos. Paano ni umagi ko dire gwa mo? Nagsalig rami nga na ata. Amo na. Sa sunod gani. Dakpo na dito mo. Balag suon. Kung mawala gan ko sa trabaho, tabangi ko ninyo ha. Sa? Kung mawala mi sa trabaho, tabangi ko ninyo. Mawala man ka may magmasaba mo. Hindi masaba sige. Pagkaway ayo jud ning trabaho jud. Dili pa jud tagi-asay na igagaw og mga parinti atong mga kwan rin, mga igsuon. So may mayo ning buhaton natong duha. Ta? So, shout out tayo sa Libungan Biners sa naabot. Hey! Okay, salamat kayo sa inyong pagbisita. So, layo kayo lahat, Libungan, no? Naabot sila dito sa buwan. So, North Cotabato. daghang kayong salamat sa inyong pagbisita. Amping nyo sa pag-uli. Amping and salamat po sa inyong pag-accommodate sa mga. Paki-subscribe silang YouTube channel. Okay, salamat, o, salamat. Facebook page. Salamat Mr. Atang, I love you. Pinakagwapo. Wala na kayo Nakagwapo sa tanan-tanan. Akong maingon sa ato ang urag sponsor man kay kasulod mi silang balay tapos Pagkaon pa pagkaon dyan, pa gid may inom pa dyan, tapos Miko. gitagaan mi og dalan nga kuan nindot. Nindot, Oh, yung balik- dalan. balik gid mig bayad diri. Bitaw, shout out sa Mr. Atang and pagkipalo sa mga wala pa nakapalo, kabalo ko nga kamo wala po na malo kay butatan aura mo. Dapat ipalo ninyo para manotified mo ba no? O kay Graciang Pugutera. Yeah. O sa mo Libungan Biners o kay Jeremy Vlog and kay Kin 18 Photography. Salamat. So, wala na? Wala na. So, kaya lang, daghang salamat. Bye!